ang atong kaugmaon magdepende sa atong pamilya. Na bati gani og pamilya ang bata, bati sad kaugmaon. Diha sa seminaryo maghimo ginag evaluation nya naami sa una na formator man kog mga 7 ka tuig. Moy akong unang assignment sa seminary. Amo dayong pagawason ang seminarista. Niya amo dayong advisean pag family immersion, pakighiusa-usa sa imong mama o sa imong igsuon, mga igsuon. Kay bati kay kag relasyon din hida, kay bati sa DI og relasyon dito sa pamilya. Muna karong atong panahon, perting kuan kay ba? Ang mga tao karon sana gubot bitaw, gubot unya wa kayoy kalipay, way kalinaw, daghan kay nga depression tungod kay ang pamilya wa naman maghigugmaay, wa na magkaluy-anay. Muna si Kristo naingon siya, kinsa may akong inahan, kinsa may akong mga igsuon, ang nagtuman lamang sa gisugo sa akong amahan. Ambot pila ka bukrod pamilya nga nagtuman sa sugo sa amahan. Inyong pamilya dinhi karon kamong nanimba, pila ka buok ninyo nga nagtuman gyud sa sugo sa Ginoo dihas inyong panimalay. Tas ang kamot. Wa say siguro. Sugo gos Ginoo padanlitan 10 commandments. Nya ikaduha ang kanang paghubad ni Kristo. Labi na gyud ang pagpasayloay. Kana ba magpasayloay nga wa gyud limit nga pagpasaylo. Sa ato pa way yaw-yaw, way away, way siging sininghagay. Ana, nindot kay na. Nya ang mga pamilya sad kinahanglang kinasal gyud. Ang bana ug ang asawa, ang mama ug ang papa dili nang puyo-puyo. Kay wa man na gitugot sa Ginoo ang puyo-puyo. Kinahanglang gyud magpakasal. Niya magampo kanunay, magrosaryo kay matud pa ni Kristo, pagampo mo sa tanang higayon aron dili mo dag-on sa tentasyon. Ana, niya maghigugmaay, mag-alagaray, dili magsigig sinuguay. O ana, kamo sa inyong pamilya sa man magsigig mo alagaray o magsigig sinuguay. Sagarang Ginoo sinuguay gyud. O tanawa, di ba? Gubot kayo inig sinuguay. Anyara ba, mga guba ang kaugmaon. Ang kaugmaon maguba tungod sa imong inahan og mga igsuon or imong amahan og mga igsuon. Monang si Kristo ang iyang yung emphasis na tumana ang akong mga sugo ug ang sugo sa amahan. Sa unang pagbasa, naguol kaayo ang mga Israelita. Guol na kay sila kay ang ilang kinabuhi nabihag sila, nya murag wa na sila'y Ginoo. Munang nakaingon si propeta Maika or Mikiyas, Ginoo paghimog milagro, ibalik tong una nimong milagro. Kay bawo man gyud mi nga bisag naglagot kanamo, di gyud ka magdumot. Mupasaylo ra gyud ka, imo ra gyud nang tunob-tunuban ang among mga sala. Munang nitubag ta sa atong salmo, Ginoo pakit ami sa imong kaluoy. Kay pait na kay mong kahimtang, di ba? Mao na ato no, kung maglisod na tagmayo, luhod-luhod din tangani, Ginoo, maluoy taon ka. Luoy taon ka, Ginoo. Pero doon na may gisulti ang Ginoo sad, pinaagi ni Kristo sa 8 Beatitudes. Usa diha sa 8 Beatitudes, ningon siya, bulahan kamong mga maluluyon, kay kaluyan kamo sa Dios. Sa ato pa, og di sa ta kamaong maluoy, bisan pag-unsaon na tog ampo nga kaluy imi, wa gyud mo hitabo. Muna, diha na magsugod sa pamilya. Nya si Kristo, giisip niya nga pamilya niya, igsuon niya, ang tanan gyud nga magtuman sa sugo sa amahan. Kana bitang, ano bang divorce karon ba? Uso naman kinang divorce, gani, sa kita naman lang dinhing nasod nga why divorce. Amot, kinsa pa kay laing nasod nga why divorce. Karon gi-propose na nanay divorce.
Solusyon kuno na ang divorce sa kining mga abuses. Pagpatuma na sa hustisya niya base sa human right. Sakto man kayo. Sakto kayo. Labi na ang imong bana, magsige na lag kulata nimo, niya bisyo pa, imong asawa, magsige pangadtog paggamit og laing mga laki. Way kapuslanan oy. Di ba? Mura ba ngayon? Divorce. Pero lahi kayo ang Ginoo og pamaagi. Dili yun divorce. Ang iya, unsa man? Sa kasakit og sa kalipay, sa panang usa? Sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. Kamatayon lagi makabuwag. Sa inyong paminaw, kanang divorce, nga nias kalibutan, o kanang kang Kristo nga sugo sa amahan, hay may sakto ana. O kamulay pahukmon ba, pananglitan, sigihan na lang kang kulatas imong bana, niya, bisyoso pa kaistanan, niya, maulis inyo, gamayng ligas, piti ding naong nimo. Ana, ang saban, mo gamit kag divorce? O katong sa kasakit o sa kalipay, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato. Hay may inyo ana. Gitasan kamot ha. Kinsay sa ana ba nga sitwasyon ba? Kinsay mo pabor nga divorce? Mga bakakon mong dagko. Kaklaro ana mga naong ninyo. Ay, divorce eh. Nay kapuslanan pa dir. Di naron oso ang martyrdom. O na, importante kayo ang kaluoy. Kay kun ang Ginoo naapa ng hunahuna nga divorce, kita baya mo'y giisip, ang simbahan baya, ang katawhan, giisip baya ta nga asawa ni Kristo. Grabe ang atong pagsakit ni Kristo eh. Siya pa'y naghatag na itong kinabuhi, siya pa'y naghatag na ito sa tanan, siya ginaghatag sa tanan, gikan sa ulo nga Aristotle, tanan na itong makita, hangin, tubig, yuta, tanan, gihatag niya na ito. Unsay itong gibuhat? Adto tasyawa mo alagad, sige tagpakasala, ang atong lawas nga hinimos Ginoo ipaggamit na to siyawa dihas pagpakasala. Pero unsa may gibuhat ni Kristo? Nagantos para nato, hangtod yun nga nagpakamatay para nato. Mao na siya imahin sa tinuod nga igsuon, inahan, dili lang sa kasakit ra. Namingon lang nga mag-isalikway na nimong imong igsuon man gyud na. Di ba? Muna ang Ginoo niisip nato nga iyang mga anak, di gid niya isalikway. Kita lay magsigig salikway niya. Muna ang kanang mag-divorce, kanang magseparasyon, magantos na gina sila hangtod sa katapusan sa ilang kinabuhi. Wa nagihiling nga mahitabo. Bisa ka nang ilang ingnon-ingnon nga, nakamove on ako, nakamove on. Di tamto ana. Di aranas otok, pero di ana dire. Muna, dali kaya na sila ma-stress, dali kaya na silang magdepresyon. Kadang nakig-divorce, pero tanawa ng uban, nga nang lagom ang naong, nangalubo pangipon, nyawa, yun mo biya. Tanawa. Di ba? Basta relax is kinabuhi. Relax yun kayo. Nga naman, nakuan, nitubo ang ilang gitawag og gugmang tinud-anay. Kanamang love, kung mo mature kuno ng love, matod pa ni San Pablo, if there is love, there is no fear. Fear is the sign of the absence of love. Tanawa ng naghigugmaay, mahadlok bago na. Besan pagkusog ay mudagan ang motor sa iyang gihigugma. Uy, mugakos rag maayo, gaigwad ang lubot kay piting kusuga mudagan sa motor. Bahalag mga lagpot, di makuano basta you and I together. Ana na magigugmaay. Pero ang wa maghigugmaay, sus, kanang way gugma, gamay lang kasikas, hadlok na. Dayo nagkuan, kahadlok, pero nahigugma na, di nagyud mahadlok. Ingon ana, ang atong huna-hunaon kanunay, ang Ginoo naghatag nato sa tinud-anay nga gugma. Siya ang gugma. Siya ang unang mipaambit sa iyang gugma.
Ang gugma niya nagdala og kaluoy nga way katapusan. Una ato unta ning pahimuslan pinaagi sa pagbansay sad sa pagkaluy-anay sa usag-usa tungod kay nahigugmata wa ta mahadlok. Nganong di man ta mahadlok na ay Ginoo nga naghatag nato niining gugma, gahom o grasya. Muna si Santa Monica wa mahadlok mohigugmas iyang bana nga mudagmal niyag maayo ug sa iyang anak nga si Agustin. Nahimog yung santo si San Agustin. Human sa mga 30 katuig niyang higugma sa buangon niyang anak. No? Atis tingig higugma ng imong buangong bana. Di ba? Layo ra kayo ana mga 40 katuig. Patay gina. Mamatay na sa imong paghigugma. Unya, ikaw, sa may mahitabo nimo, oy, limpyo kay imong kasing-kasing, kontento kay kas imong kinabuhi. Naa kay gitawag bag pride ba kanang murag bitaw og kanang maka-achieve bitaw ka og lisod kayo nga pagsulay, murag makaingon ka, yes, nga murag kaagi ko ana, kapasar ko ana, o ana ba, pero kanang muatras lang dayon og naay mga naay pagsulay na wa ginay achievement. Parehagod anang mupasar ka sa board exam, bar exam, inana murag proud kay ka nga agi ko diha pasar ko, pero kadtong wa gid mo take sa bar, wa gid mo take sa board, paras nako wa ko mo take sa board exam sa CPA. Wa jud ko ikaw pagmamalaki. Man sa kumuti ka to kay ko ganahin na. Kana mga CPA ala ana ako man ko CPA. Pero karon sad nga napari na sad ko, ako sang gipakita nga nasa ko ipagmamalaki. Giantos pud nako ang mga antosonon sa usa ka pari nga usahay di sad kayo maantos sa uban. Nya hinon daghan pa kayong antosonon, pero ganahan ko nga moantos na naman gidaghan kayong pag-antos nga nagian sa nako. Proud sa kay ko. Yes, Lord, kapasar gyud ko. Ana ba? Nya mo toy mo puno sa imong kaugalingon kanang gitawag og contentment. Makontento na kas kinabuhi kung mo pasar kas mga pagsulay sa kalibutan. Ug usagid sa dako kayong pagsulay kanang paghatag og kaluoy sa mga taong makasasala. Mao nay the best yung kaayo nga pagsulay kana bang maluoy ka, dili ka masuko sa taong nakasala nimo. Tanawa, suway na ninyo mga ginikanan, kanang inyong mga anak ayaw na gyud kasabi, kaluy ilang, di ba? Proud kay ka nga ano mo rabag nakahimo jud ka sa tininuod nga paghigugma sa imong mga anak, pero magsige ra kag yaw-yaw, gamayng ligas yaw-yaw dayon, lunit des dunggan, ana bati ka, yawanon ka, di ba? O na mga ratulon kay nang klasihas mga ginikanan, no? Dili relax ba? Pero kana mga relax kayo, bisag maligsan pa na ilang anak dito magdagandagan, mukatawaran na, uy naligsan man. Kanang murag digin mag-uol ba? Tanawa si Maria gikulata iyang anak, gibitay pa sa cross, naratol di ay. Wa yun. Nga naman, wa naman. Grabe manggugma niya. Wa yun maratol. Nang nindot kay nang mahigugmaon, makaparelax gina nato. Ug mao na ang sugo sa amahan, mao sad na ang kinaiya sa atong Ginoo, ug kinsa tong mosunod ni ana mahimong inahan ug igsuon ni Kristo ug igsuon sa mahal nga Birhen Maria. Manindog ta para sa pag-ampo nga katilingbanon. Mga igsuon, itugya nato karon ang atong kaugalingon ngadto sa Dios, sayod kita sa iyang gahom ug pagkamaluluyon. Busa mo ingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga pari, nga kanunay silang malig-on ug magmatinumanon sa ilang mga panumpa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanila nga nag-alaga diha sa gobyerno, nga maantigo sila sa paghalad
ug maunungon nga moalagad ilabi na sa mga kabos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton, nga ang kaayuhan sa ilang mga sakit, ila nang maangkon pinaagi sa ilang dakong pagtuo diha kang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang kanatong tanan nga magkigsalo sa bangkiti sa Dios, nga atong mapuy-an ang mga mensahe nga atong nadungog, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imontang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang kanila nga nangamatay, ilabi na sa atong mga gipamisahan karon, nga dadon sila sa Dios sa kinabuhing walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. O Dios, dasiga kami kanunay diha sa pag-alagad sa among isig katao, sinunod ang imong kamaluluyon, ug dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.